Paita ni kong problema eh. Lisod ni natin problema, bawag itay kasumbungan kay istoryahan. Sus, paita eh. Sa kaya ngayon ako buhato, no? Para masulban niya akong problema ba? Lain Bay, sa abay! Ay, bay, sus. Bay, may gani naabot ka, bay. Yan naman, bay. Bay, ay, problema lang ko maayo, bay. Ay, sos. Problema. Ang problema, bay, normal yun na siya. Ako, ganun, bay, dagana rin ako problema. Pero di lang mahalata kay... Lagom naman kayo ko. Di lang maklaro akong problema. Problema ni ko, adi, bay ba? Kung mo'y salig ni mo nga ikay mo tambag na ko. Salig na ko inoon sa ilang laom. Iba kami ko sa nga ning aki sa kakanang Oo. Oo. Ako lagi bay nangita ko og maayo nga mananambag. Pero dili ka kay Sus, kung tambag-tambag lang yun, bay, are ka na ko. Sulbatan ng problema, bay. sulbat nga. Pangko pa magisiguro kang nauli na unsa. Oo, gani. Sulbat sa akong problema. Nganim ka na siya, bay. Kanang problema, kung dili na kaya, ihikog na. Sulbat bay bahan sa bay di ko maghikog. Uy, Saan? mga ko alam bay ba mangita ko kanang mga expert kayo nga mananambag. Nakoy ka recommend na bay kung expert jud kayo kung di jud ka ganahan sa kong tambag. Na ato dito bay ay katong nakoy kaila bay si sa pangalan to si Madam M. Madam M. Oh, si Madam M grabe to manambag oy. Karo pa ko dungog na pangana bay Madam M. Private na siya murag password sa Facebook, private pa. Nung sama ko ana siya bay manambag. Ato nagtambag na ko sa una bay. Katong ning likoy ka. O katong nabuang ko na nolian lang ko karon. Dulian di ka day. Tambagan ko niya sa buhaton. Ya bay pakuyog ta ko nimo bay. O problema na ba ipakuyog raman di ay unsa na may ka. Di juga mo kuan din na. Wa ko'y salig nimo lagi kay kibaw bay ko ning agi sa kana. May noon aron mo agi sa gaba mabalik mo lian. Di bay magpakuyog lang ko nimo bay. Ato na bay kay pabor sa kay paduang kulugsong dito. Aw. Yagi tika. Ay magyan sa balay. Sige sige. Kana bay. Mo na siya kanang payaga bay. Na si Madam M. Nyadian lang kabaya kay ihapit man tika wala mo ko ingon puyo ko dito kay naulian naman ko. Ikaw na lang dito. Kay ako ang daan bay ari mo ko. Simang ko ila imo. Ato ko la imong. Ari ka tipas kay ila kanang Madam M. Sige bay, lamat kay bay. Di ba ya? Nakapundar kita tagog gamay payag sa akong pagpanambag. Sino mga tao naghanap problema? Ayo. Ay, Oy. Unsay ato sir? ikay Madam M. Oh, yes, ako sir. Patambag ta ko. Oh, sus. Dali, dayon sir. Dayon sir. Ganang. Lingkod sir. Ako may kuan ni Cesar ba? Si Cesar. Dili ko manimo. Oh, sakto jud kay ko ni Cesar kay kato diri po gikan ako na karon ayo naman siya may kay iyaha sa kang girefer nga rin ako kay sure jud ko masulbad na imong problema. Unsay problema nimo? Ay, Madam M. Oh. Kanang suko kay kung uya ba nga Na? ng babae ko. Nasakpan ay ka. Sus niya, ningon sa man siya. Suko kayo. Pwede suko Oh. Nga nagbuwag mo. Gabuwag lagi. Mo na, kamo mo mga laki ko. Din mo dapat kuan na ginaganin mo iya dapat stick to one. Unya mo manguyag og lain basta gibuwagan na pud mo nga nang sang gilumpong. Unya ang naka-worse pa jud nagpasakop pa jud ka. Dapat ganin ana mambubay ka gani og lain, dili ka magpasakop, magtago-tago jud ka. Diya magay Madam nga nagbisyo. Oh. Wala ko kasakop. Mao na diya. So dili tinuod nga nagbisyo siya kay kung tinuod pang nagbisyo siya imo na nasakpan. Naani mo ang problema mo na sa pwede sukuan kini be. Ang dapat imong buhaton no aron masulbad ang imong problema, mauli ka nga to sa inyo ha. Magkuha kag PC, kanang PC jud nga pangkabaw nga PC kay sure jud nang lingon. Katkat kas lubi, higot nimo human imo ikon sa imong liog na. Tambak dayon ka de. Sulbad imong problema ana. Ay, sakto ba Madam? Usa to ko, wa pa sa sa kong tambag. Oh, Mamatay ko na. di ba ni ari man ka para masulbad imong problema? Once patay na ka, usulbad imong problema. Di yung mga problema Madam. Ambak na ko. Ikog ko. Ni, Mamatay ko. Problema ko. ang patay na ka. Nanabi, ipatay na ko. Kung saan ako pag naog sa ubos. Hindi ako ka naog. O, di mo na ka problema, ana. Di mo naman kaning kalibutan na. Katay parang ni. Mo na mag-ako mo, ako may problema ni mo kung saan ako pagtambag di mo. Pangita nga sulbad sa imong problema.